So yan mga bay, atong vlog karon is about sa atuang kung gamit karon nga resolution mga bay is 720 SUPERVIEW and 60 per second mga bay. Testingan nato ni nga resolution kung indot pa ni og kuha nga quality. So ang required code sa YouTube kung mag-upload ta di ba 720p 60 per second mga bay. So testingan ta ni karon kung click ba ni nga setting para sa atuang upload sa YouTube. Then ang atong gamit nga editor is sa cellphone lang ga-edit mga bay. Dayon sa cellphone ra putan nag-upload. So kita na to kung unsay kalainan, pero paminan ako mga bay mas nindot yung quality siguro kung sa laptop ka mag-upload. Sa man nga walang tay internet nga built-in gud mga bay, mo nang di na to magamit atong laptop ug upload. Sa cellphone ra kita mag-upload. Pero mabalan niya pa nato ni mga bay, testingan lang kung pwede na to kung mo good ba ang quality, kung ang resolution niya gamit nato ay 720 SUPERVIEW. SUPERVIEW lang nato atong 720 mga bay para nga mas super wide yapon siya kuha. Yan. Chill. Uli na ta, uli.
Grabe.